Gipan sa kapulisan sa Santo Tomas, Davao del Norte, ang usa ka suspitsado nga gila nga si alias Sir atol sa gihimong bypass operasyon sa Proctodas B, Barangay La Libertad, Santo Tomas, Davao del Norte, pasado alas 2:35 sa hapon. Ang operasyon gipangunahan sa Station Drug Enforcement Unit ug Intel personnel sa Santo Tomas Municipal Police Station uban ang suporta sa Intel personnel sa SICAN, Davao Norte Provincial Mobile Force Company ug sa RID-11 PIT Davao del Norte. Nakumpiska sa operasyon mao ang usa ka heat-sealed transparent cellophane sa safe nga adunay sulod nga gituang shabu isip bypass item. Lain pang usa ka heat-sealed transparent cellophane sa safe nga adunay kapoy sulod sa gituang shabu nakuha kini ngadto sa posisyon sa suspect. Lakip sa nakumpiska ang marked bypass money nga gigamit sa operasyon. Ang kapulisan sa Santo Tomas Municipal Police Station nagpadayon sa pagpaningkamot aron maputol ang mga pag-apod-apod ug paggamit sa illegal nga droga isip kabahin sa kampanya kontra droga sa PNP ug sa administrasyon. Katropa, para dili masunog imong panit sa kainit sa panahon, batasana ang paggamit sa Clear Skin Beauty Soap Glutathione with VCO alang sa rikausang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri, XF News.